Kani bitaw kaming taga Davao bitaw karon. Kaulit mig probinsya, makaulit ang probinsya. Luoy kay ta. Luoy kay ta sa ilang bananaw gyud. Grabe. Ubid. Damay. Kani bitaw kaming taga Davao bitaw karon. Kaulit mig probinsya, makaulit ang probinsya. Luoy kay ta. Luod kita sa ilang bananaw gyud. Kay kasulay lagi ko kulig agusan lagi. Asa di kagikan dai sa atras lagi tao lagi Davao. Atras. Wala. Di bitaw atong mga parinti ba. Sa una nga mayukmo ka tao pataka eskwela nya, wa pataka trabaho. Sos, mulaag mi dito sa balay sa akong iyaan ngay, mamatoy kwarta. Saag mi dito. Yagit pa kita, sipon, anak pa din. Anak rin. Kinsa man kang anak. Pareha dahil tag-apelido. Sos, kantong nag-graduate na ko. Kanya, nakatrabaho na. Abtik na kayo mo chat ba nga. Kana, parinti na ko na. Uy, iyaan ko sa imong papa. Ilan, muna giingon nila ba? Kuan ba? Success is relative. Kung successful ka, taga nag-relative. Ira pa makumpinto. Kantong sa una, trabaho kong butuan. Hindi pa rin kong Davao. Nga, nindot ang trabaho gamay. Nangutang kong kutsi. I-chismis ko kay kung saan ako akong trabaho nga nakakutsi ko na ko. Kahuman. Ay, kumantay kabayan. Nauli ang kutsi, ang barko. Kahuman ang barko kutsi. At kahuman, nagsismis gapon ko. Kaya ano ko nung malo-malo mag-utang o kutsi nga di ko na makakaya. Pastilan. Nga itong mga relatives bitaw. Ulit tag probinsya karon. Kung sila dito. Ulit tag probinsya karon. Doon kita sa ila. Di ka na doon pa sa una. Ambot na lang. Ulit tag probinsya. 10,000 pula angon ta. Okay. Nabito ng Davao. Nagtuon na lang yun sila. Kapag na-address sa Davao, nagtuon na lang yun sila. Nakwartahan kayo. Maaga din taon sila.